Ana DXTD, Gato Grato de Musunod, de Los Santos Family of Calabayan, Ozama City, Mr. Mario Madrangan Family, Malincol, Ozama City, Engineer Peter de la Rama and Family, Porok Trans Paninero, Ozama City, Miss Juna Maglangit Abiliana of Barangay Pulot, Ozama City, Canunio Construction Supply, pinagi ni Mr. Dado and Dr. Bini Canunio of Porok Trans Magagay, Ozama City, Barangay Captain, Nelson Canumay and Family, Carmen Alex, Ozama City, Dr. Lord Scallion Family of Beast Fan, Dona Salmo Benadavano, Ozama City, Kagawan, Ben and Arfile Estuse, Barangay Bongbong, Ozama City, Retired Bureau of Fire Protection Captain, Felipe Dampor and Family of Kinuma Norte, Ozama City, Mr. Joel Talis and Francis Clan, Scotland. Maximo Humawan and Family, Cebu City, Mr. Boy and Tilin Gonzalez, Galeano Street, Ozama City, Mr. and Mrs. Bobby and Gina Revel, and Family, Public Mall, Ozama City, Tatsky Etru, pinagi ni Mr. Tata and Valin Villan, Carmen Onyx, Ozama City, Rollins Pharmacy, Public Mall, Ozama City, pinagi ni Mr. Raven and Merlin Cipres, Mr. Loloy and Inday Lumakan, Gango, Ozama City, Miss Fisminda Malangkil, Pingo Street, Ozama City, Mr. Bernardino Lumayag of Clarin Misamis Occidental, Mr. Boy and Linda Rosales, Tabid, Ozama City, Irinio and Aurelia Humawan of Cebu City, Cirilo Humawan and Family, Miss Lourdes Bumidiano, Ozama City, Mr. Dodong Beto of Cebu City, Mr. Dodong and Bibi Rigo, Maloro Tang City, Mr. Wendell Talibong and Family, Molikay, Ozama City, Miss Julie Pacas of Clarin Misamis Occidental, Mrs. Hilly Nova and Family, Barangay Bañanero, Ozama City, Mr. and Mrs. Loloy Cartahinas and Family, Gango, Ozama City, Mr. and Mrs. Chuscoro and Joy Idol, Purok Shetty, Bañanero, Ozama City, Eva Ocampos Advina, Barangay Carmen Annex, Ozama City, Brad Pempi and Sister Inday de Gilbo, Gango, Ozama City, Jolie Pacas of Clarin Misamis Occidental, Mr. Ayan and Jean Veloso, Olario Village, Ozama City, Jennifer Maglangit Pidan, Wilfredo Pidan, Bagakay, Ozama City, Juliet Poliapo and Family, Karangan, Ozama City, Pati Maglangit Limuran, Julito Limuran, and Family, Bagakay, Ozama City, Mr. Jezreel and Juana Banel, Carmen Onyx, Ozama City, Mr. and Mrs. Romeo Barangan and Family of Porok 5 Bañadero, Ozama City, Mr. and Mrs. Lionel and Shirley Angus, Barangay Baybay Triunfo, Cota, Ozama City. O kinigitong sab ganato ni Mr. and Mrs. Nino Espiritu, Bañadero, Ozama City. O kinigitong ganato ni Mrs. Ising Apari Maglangit and Sito Rodriguez Maglangit of Purok 2, Bagakay, Ozama City. O kinigitong grato ni Rosemary Kate Pichar, Marlo Salazar, Anabel Camillo, Leonora Ruiz, Amalia Dinglaza, Loretta Giria, Lita Sibiliano, Esther Orhel, Alan Gabuya, and Jovincia Tavasa of Cebu City. O kinigatunusap ka na to ni Mr. Gelry Kabatuan and Family of Oroquieta City. O kinigatunusap ka na to ni Dr. Dante and Vilma Dinglaza and Family of Calabayan, Ozama City. Ang Ebanghelyo karong adlaw ngayon yung manunog kamahin sa balaang kasulatan sa pinulungang sinubano at ang kaninyo sa Ginsalugin Subanin Language Project. Juan Kapitulo 12, Versikulo 1 hangtod sa 11. Ganun naman daw nalak na kagpamatang ekpista. Mindito si Jesus sa Bitanya, sa lugar ni Lazaro na tinubo ng puli. Kas may nga damila na panihapon galang sa ni Jesus. Si Lazaro sala sa ngagduman na Jesus na minan diya sa glumisa. Si Marta ang meksilbi sa nilan. Bana minulot si Maria na tanga litro ng mahala na paamot na ganat sa pimulan ng nardo. Binunag na nini sa kaksod ni Jesus. Pakatubos pinunasan ng nagbuknan. Bulo miniyap sa tibok balay sa kaamot na paamot. Pero sala sa nga tinuuna na Jesus, si Judas Iscariote, song may budhi sa nin, miktalo. Agbugti dunay nakpaamot ngaksalaton, naksuol, naksalatawan. Tama anda men balagzaay bu pumagayigalin dito sa nga musikin. Tinalo na nini. Kana tandang kay milalatizan sa nga musikin, bundi tandang kay magdawizan. Izanik pinialan saksalapi nilan bu pinagdawon na nini. Pero miktalo sa Jesus, patakan wizen, binuni na niyak paamot kani para sa gandaon naglabango.
sige nyo makaruma, sungang mo siya kain, pero ako, kana nyo sige makaruma. Baralan na nga Hudyo, so may kabalita na to si Jesus sa Bitanya. Kas may rituilan dito. May rituilan ang di laktandang sa ni Jesus, bundi liagan raman nila na may ita si Lazaro na tinubo ng puli. Pero sungagasag na nga pari, may plano na patendaman nila si Lazaro. Tandang sanin, baralan na nga Hudyo, ik tumuliod sa nga gasag nilan, bumiak patod si ni Jesus. Si Archbishop Martin Humawa sa iyang pamalano. Mayong adlaw katawhan sa Dios ang Diocese sa Osamis, ingmonosab katawhan sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian, mga madre, mga brothers, mga laiko nga mahalad gayon silang kaugalingon sa paghatag o pagdala sa pulong sa Dios sa labing hilit nga lugar sa atong kapupudan. Busa ako kaninyo miingon salamat sa Dios. Karon nga kagahapon gasugod ang Semana Santa, ang tibuok nga mga lugar sa tibuok kalibutan nga mga Katoliko Romano gasaulog sa Semana Santa karon. Ug busa karong adlawa sa sanglit Lunes Santo man, muadto ako humanining pamalandong, muadto ako sa Diocese sa Pagadian isip ako man ang Apostolic Administrator ug akong buhaton ang Chrism Mass dito sa Cathedral sa Pagadian, ang Santo Niño Cathedral. Busa sa mga alas 9 sa buntag akong buhaton ang Santos nga misa aron ang mga kaparian musubli sa ilang paghalad silang kaugalingon sa pagkapari. Dini di ay sa Christmas ang ato ding mga kaparian musubli di ay sa paghalad, musubli di ay silang mga panaad nga ilang gihimo adlaw sa ilang ordinasyon. Busa dako kayo kining adlawa alang sa mga kaparian sa Diocese sa Pagadian, dako kayo kini nga kahulugan tungod kay mauman kini ang ilang pagsubli sa panaad nga ilang gihimo panahon silang ordinasyon. Alas 9 kini sa buntag magsugod dito sa Cathedral sa Diocese sa Pagadian, ang Cathedral ni Señor Santo Niño nga anaa gayod sa Dakbayan, anagayon sa sentro sa Dakbayan sa Pagadian. Unya karong pong adlawa Lunes Santo, mao ang mensahe sa Lunes Santo, mao nga ang mensahe may tungod sa tinuod nga panaghigalaay ug mao kini ang atong pamalandungan. Apan sa dili pa ko mupadayon, ako diyang timbaya sa tanan nga nakahimo sa ila nga konfesyon. Salamat kaayo, gitambungan ako ang konfesyon sa Clarín niadtong Pizza 2021. Unya sa Pizza 21 sa buntag Clarín Paris diri sa Misamis Occidental, sa Pizza 21 sa hapon sa Tudela Parokya ni San Isidro Labrador, ang kura paroko mo si Father Lani Serino, ang sa Clarín si Father Fred Malalis, ang sa Pizza 22 sa buntag mao ang konfesyon nga gihimo din ha sa St. Joseph Parish sa Sinakaban, nga ang kura mo si Father Darrell Rosales uban sa iyang kaabag si Father Banet Cañete. Ug sa hapon dito na usab ako sa Jimenez. Ang ako ikasulti mao nga daghan do kayong mga tao nga nangumpisal. Apan ikaw nga namati na ko karon, Lunes Santo na karon, nakakumpisal na ba ikaw? Ang ato nga simbahan gaawhag kayon nga kadatuig kita muhimo og konfesyon. Sa to pa sa Pizza 22, sa Pizza 22 sa buntag dito ako sa Sinakaban, parokya ni San Jose. Unya sa hapon dito ako sa Jimenez, ang parokya ni San Juan Bautista,
ugang kura mo si Father Victor Sereno uban siyang kaabag nga si Father Elmo Melo. Ug sapit sa 23 Sabado yaging adlaw dunay recollection nga gihimo didto sa Talairon nga gihatag ni Father Serminard Pangilinan. Ugang kura sa Talairon mao si Reverendo Padre Cody Sarinas. Og sa hapon mao na sab ang confession. Busa, salamat kayo Father Cody. Salamat Father Serminard Pangilinan og sa tanan nga mga pari nga mitambong aron pagpamati og paghatag og absolusyon sa mga ni kumpisal. Akong pasalamat na ni Father Roger Taguran, Father Danny Rodinas, ni Father Henry Reveal, ni Father Edgar Canama, o ingon man usab ni Father Cody Sarinas mismo nga ni namati sa maong konfesyon. Busa akong pasalamat sa mga kaparian nga naghago, nagtuman sa ilang mga obligasyon isip pari sa tong Ginoo. Usbon ko ha nga karong adlawa mao ang Lunes Santo, ug nining Lunes Santo ang mensahe mao gayod ang bahin sa panaghigalaay. Ang si Jesus miduaw ngadto siyang mga higala nga si Maria, si Martha ug si Lazarus. Apan duna usab ako'y ihangyo sa namati nako karon nga atong iampo ang nga kagahapon gioperahan ang mama ni Father Emmanuel Pudyutan nga karon atoa sa si Father Emmanuel Pudyutan atoa sa Espanya, pero ang iyang mama gioperahan sa ang kuhaon ang tumor sa iyang uterus mga 11 centimeters daw kadako. Ug ang pangalan nga akong ihangyo kaninyo nga tong iampo aron siya dali nga maayo mao si Maria Fe Cerila Pudyutan. Busa mao kini ang hangyo ni Father Emmanuel Pudyutan nga tuwa karon sa Espanya nga gaiskwela bahin sa Biblia. Atong iampo ang dali nga kaayuhan sa iyang mama nga si Maria Fe Cerila Pudyutan. Karong adlaw ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Juan. Unong kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Bitanya, diin magpuyo si Lazaro ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay silag panihapon, alang kaniya, kung si Marta mao'y nagsilbi, samtang si Lazaro, usa sa mga mitambong sa kananan, uban kang Jesus. Unya, si Maria, mikuhag tunga sa kilong pahumot, nga mahal kaayo nga gihinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibukbo niya kini sa tiil ni Jesus, gunya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukob sa kaamyon sa pahumot. Unya, usa sa mga tinunan ni Jesus, si Judas Iscariote, ang magbudhi kaniya miingon. Nganong wala man hinuon kini ibaligya ang maong pahumot, ug tulo ka gatos ka dinaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundili tungod kay kawatan siya. Siya manggod maoy gipiyalan sa puntil nga sundanan sa kwarta nga nabatasan niya ang pagpangawkaw ni ini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya didi nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay iuban. Dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa kadakong pundok sa mga Hudiyo nakabalita nga si Jesus dito sa Bitanya. Busa, nangadto sila dito. Nangadto sila dili lamang tuon kang Jesus, kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini, ang mga kadaguan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo na miya silang mga pangulo o mituo kang Jesus. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daigo nikaw o Kristo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon nindot kayo og saysay. Sa ako nagikaingon, ang Lunes Santo, ang mensahe mao ang kabahin sa
tinuod nga panaghigalaay. Ug dinhi atong nakita nga si Jesus mibisita sa balay nila ni Martha, ni Maria ug ni Lazaro. Ug sa diha nga niabot si Jesus, si Maria nikuha og tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Unya iya kining gibubo sa tiil ni Jesus ug iyang gipahiran sa iyang mga buhok. Ang punto nako din himaw nga sama nga ang Lunes Santo ang mensahe mao ang tinuod nga panaghigalaay. Ang komentaryo ni Judas sa diyang ningon siya nga nung wala man hinuon ibaligya kining pahumot og tulo ka gatos ka dinaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Ako kining gisulti tungod kay sa ako nang gikaingon ang mensahe sa Lunes Santo mauman ang tinuod nga panaghigalaay atong makita diha sa atong concern sa usag-usag. Si Jesus nipakita sa iyang panaghigalaay, sa iyang pagbisita ngadto kang Maria, Martha o Lazaro. O dinhi na usab ang tema sa atong ebanghelyo mauman ang pagtabang sa mga kabus. Kay kung kita mo tabang sa mga kabus, ato mang gipakita nga kita ilang mga higala. Mauna nga, importante yun kaayo na kita makatabang sa mga kabus. Kagahapon, Domingo, mao ang gitawag o alay kapwa. Ang alay kapwa, ang tema mao, kapwa ko, pananagutan ko. Akong isig kataw, akong tulubagon. Mauna nga, ako nagpasalamat nga adunay gihimo nga second kolekta. Ang second kolekta alang sa alay kapwa. Busa atong kun atong tabangan gayon kay kini alang man gayon sa mga tawo nga nagkalisod-lisod. Kun kamo wala pa makahatag, kun ikaw nakadungog nining akong mensahe na kagahapon mao ang alay kapwa Sunday, o kun karon ang mensahe mao man nga ang tinuod nga panaghigalaay ato mang mapakita diha sa atong concern sa usag-usa. Busa ako untang ihangyo kaninyo na kung ang anaa sa lain nga mga lungsod, nga anaa sa kabukiran, nga anaa sa layo nga lugar, ug tingali kagahapon wala ikaw makasimba apan karon nakadungog ikaw sa akong mensahe, atong ipakita ang atong tinuod nga panaghigalaay pinaagi sa atong pagdulhog unya. Unya, mudagkot kitag kandila, muwari kita sa kuta, mudagkot kitag kandila, o muhatag kita o offering dinha aron atong ipakita ang atong alay kapwa. Hinautunta nga, ang ania usab sa patag, sa lungsod, ang ania usab sa ato nga kining atong lugar, nga naa sa dakbayan, hinaut nga muadto kita sa mga opisina, sa mga parukya, unya atong ibutang nato og sobre ug atong ibutang ang pangalan Alay Kapwa 2024. Ug dinhi makasabot ang pare nga maong ang maong envelope, ang maong halad dili alang sa parukya, dili alang sa pare, kun dili alang sa Alay Kapwa. Din atong gipakita ang atong tinuod nga panaghigalaay sanglit ang Lunes sa Semana Santa. Mauman ang tema, mauman ang tinuod ng panaghigalaay atong magpakita kung kita concern sa ilang mga kalisod. Si Judas ningon, nganong gihatagan po magpahumot? Nganong gibubo po man ang pahumot sa tiil kang ngadto kang Jesus? Ngaunta kini ang maong pahumot mabaligya man o mahalin kini o 300 kadinaryo o alang ang maong salapi nga makuha isip halin ikahatag sa mga kabus. Apan ang atong ebanghelyo ningon ang atong ebanghelyo gisulti niya kini dili tungod kay naluoy si Judas sa mga kabus, kun dili tungod kay kawatan siya. Siya manggod maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya
ang pagpangawkaw ni ini. Dako kikinig mensahe alang sa atong kinabuhi. Dako kayo kinig mensahe alang sa atong kapanahunan karon. Kung ikaw gitugyanan sa kwarta, ayaw gayon o pangawkaw sa maong salapi. Dili man ka na imuha, busa ayaw o gamita. Kung ikaw anaa sa opisina o ikaw bahinoon anaa sa usa ka organisasyon, hinaot nga dili nimo og nahimo kang treasurer, hinaot nga dili nimo kawkawon, dili nimo kawaton ang salapi nga dili imuha. Kumun kayo kini sa atong katilingban karon. Kumun kayo kining panghitabo diin ang usa ka tawo mulingla, ang usa ka tawo mangawkaw, ang usa ka tawo mangawat. Dili ni nato buhaton, dili ni nato ipadayon tungod kay di man gyud maayo. Mabita na akong giingon kagahapon nga si Pedro mi limud si Pedro milimud kang Hesus o gayang paglimud daw usa ka pagbakak iya mang namakak man siya kay doon na may nangutana kaniya kagahapon ang ebanghelyo nga pasyon sa tong Ginoo. Gipangutan naman siya, dili ba ikaw usaman sa mga disipulo niini karong kini ni Hesus? Ug siya mingon, dili sa tupa namakak siya. Iyang gilimod si Hesus. Ug mausab kini ang mahitabo kanato kung kita mangawkaw, mangawat, nahimo kitang bakakon, nahimo kita nga kawatan, nahimo kita nga dili matinud-anon. Hinaot nga ato kining pamalandungan. Ang mga kabus anaa pirmi atong tabangan. Ang mga kabus anaa nagpaabot kanato. Amot lang pud oy ngano pud nga kining bisag kining uban gyud bisag unsa gyud ang ilang gihimo. Murag gimudmud gyud gihapon sa kapalaran. Pero tingali atong pamalandungan kun unsay nabuhat sa ilang mga katigulangan ngano nga nahitabo man nga kini nagilaid gyapon sila sa kalisod. Pero ato silang tabangan tungod kay mauman kini ang tawag sa panahon. Mutabang kita sa mga kabus kay ang pagtabang sa mga kabus mao may timaan, konkreto nga timaan sa ato nga concern, sa ato nga mga higala o kini atong gipakita sa atong pagtabang kanila. Usbon ko ang atong ang mensahe sa ebanghelyo karon nga mao nining Lunes Santo, mao ang pagpakita sa tinuray nga panaghigalaay o ang ato nga tinuod nga pagpakita sa ato nga panaghigalaay sa atong ebanghelyo karon mao ang paghatag og tabang ngadto sa mga kabus. Apan dili kita, dili nato dawaton ang mga gisaysay ni Judas kay si Judas nakasulti ni adto tungod kay siya naanad man sa pagpangawat og siya usa ka tawo nga dili kasaligan. Ikaw nga namati nako karon, ikaw nga tresorero sa barangay o tresorera sa barangay, nagmatinud-anon ba ikaw? Wala ba nimo kawkawa ang kwarta sa barangay? Ikaw nga tresorero o tresorera sa mga religious organizations, wala ba nimo gamita ang kwarta? Wala ba nimo kawkawa ang kwarta sa inyo nga organisasyon sa Family and Life Apostolate, sa Vocation Apostolate, sa Vocation Paris Program, sa tanan nga mga apostolado sa katekisis o uban pa mga igsoon nining atong ebanghelyo karon? Kita gipahinumduman gayon nga kun kita adunay gugma sa mga kabus atong ipahat o ihatag, apan dili nato kawkawon, dili nato kawaton, dili nato kuhaon tungod kay kini dili man ato. Usbon ko ang tema
sa Lunes Santo mao ang pagpakita sa tinuod nga panaghigalaay, ang mensahe bahin sa tinuod nga panaghigalaay. Ug si Jesus sanglit iyang nabati ug iyang nahimo nga tinuod niyang higala si Lazaro, si Maria ug si Martha, siya miadto sa Bethany ug iyang giduaw ang iya nga mga higala. Mindot gyud ay nga muduaw sa mga higala apan hinaot nga dili ta mohatag og problema sa ato nga giduaw. Sa higod muduaw ta pero gusto man lang ta nga mapritag kaon, mapritag og paniudto, mapritag panihapon. Sorry ha, kay Semana Santa ra baron ya, nagisguto og kakabus. Pero kana bang pagduaw ba nga dili ta mamahimo nga problema sa ato nga giduaw? Do na bitoy kini bitaw gitawag og kana bang iduaw ang santos ya. Primero ningon siya, oo, pwede ko nga mudawat karong kidaghan man kay mga tao na kuyawan man siya sa ika pasnaks, yan nilang gisiraduan ang iyang balay. Pero dili gyud to ta maayo. Pero kini pong muhimo sa panaw ay mo po gunahuna pod nga papainiton mo tungod kay nahimo ninon mong problema sa balay sa inyong gibisitahan. Ako lang ning konkreto lang nina kong ehimplo aron kita makahibalo nga kining ang moapil sa panaw kinasing-kasing o dili magpaabot nga kita pakanon. Ang punto na ko din ni mao nga ang ato nga paghimo sa ato nga panaw di natong gidala ang atong santos dili tungod kay kita pakanon, pasnahgon, kundi kita aron muhimo sa ato nga debosyon o kinasing-kasing nga debosyon. Naabot naman nung ko diha. Pero atong hinumduman ha, nga karong adlaw Lunes Santo, kunya muadto ako sa katedral sa Pagadian, diin buhaton ang Christmas ngadto sa mga kaparian o ang mga kaparian muhimo usab sa pagsubli sa ilang mga panaad diha sa ilang ordinasyon panahon nga sila giordinahan. Hinaot nga kini maoy mahapatik sa atong huna-huna. Christmas panalanginan, ang chrism oil, ang oil sa anointing of the sick, ang oil sa catechumenate o ang oil sa preparasyon sa pagbunyag. Hinaot nga kini moya tong mahinumduman panahon sa Christmas o ang pagsubli sa mga panaad sa mga kaparian. Igsuon ang mayong balita ng muang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa sakahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayod malaya. Timpo sa timpo nga, siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Akong usbon nga si Father Emmanuel Pudyutan nga atua sa Espanya, mihangyo ngang iyang mama, operahan, naoperahan kagahapon, ug naghangyo siya nga unta iampo ang iyang mama aron dali nga mamaayo. Ang alan siyang mama mao si Maria Fe Cirilla Pudyutan. Ako usab nga ipahibalo nga ang Station of the Cross karong Biyernes Santo sa Kuta Shrine adto magsugod sa juncture sa Malaubang. Din inyong makita kana kada hapon daghan ang magpundok din na kay ana ang magsnacks, ana ang mag mga unog barbecue guban pa. Ana di magsugod ang ato nga Station of the Cross. Magsugod kini sa alas 4 sa kadlawon sa Biyernes Santo o matapos adto sa Kuta Shrine. Ang tanan nga kadaghanan nga mga parokya gahimo usab sa Station of the Cross. Busa akong agnihon, akong dasigon, akong sultihan ko kamo nga mo-apil kita sa mga kalihukan sa Semana Santa sa atong mga tagsa-tagsa kaparukya. Ilabi na gayon ang pagpangumpisal, ilabi na gayon ang pag-apil sa Huwebes Santo, ilabi na gayon sa Biyernes Santo, sa panalangin sa bagong kalayo o bagong tubig sa Sabado Santo o ang sugat
nga paghahimuon sa Domingo sa kadlawon, mga alas 4 sa kadlawon. Padayon kita nga mopakita sa ato nga pagtuo. Doon na di ako'y ihangyo. Ayaw mo pag plano na Hinoon nga mga ligo mong dagat o dili na Hinoon maka-atender sa mga buluhaton sa Semana Santa nga gihatag sa simbahan aron kita mabalaan. Ang kanang dagat naman na pirmi, pero sa tuig 2024, kausara gayon ang Semana Santa. Magsugod karon hangtod sa Marso 31. Marso 31 ang balaan ng mga adlaw. Kaya mao naman kana ang kining Easter Sunday. O busa, akong awhagon ko kamo nga mo-attender kita sa paghugas sa tiil sa mga apostolis sa Huwebi Santo. Mo-attender kita sa Sete Palabras o unya ang liturhiya sa pulong ug sa Eucharistia. Din atong dawaton ang Ginoo, pero wala kanay misa sa Biyernes Santo. Anaalamang ang komunyon ug ang paghalok sa krus. Unya sa Sabado Santo atong buhaton ang pagpanalangin sa bag-ong kalayo ug bag-ong tubig. O sa Domingo, mao na ang Domingo sa sugat, mao na ang Domingo din si Santa Maria, si Mama Mary o si Jesus. Sa adlaw sa pagkabanhaw, sila nagkatagbo ug ato kining dawaton sa masipa nga pakpak ug atong isangyaw nga si Jesus mao ang matuod nga Dios ug matuod nga tao, kay iya man nga gilumpag ang kamatayon. Mao na nga kita gitawag og we are Easter people and alleluia is our song. Mao kini ang kamatuoran sa ato nga kinabuhi. Hinaot nga kamo nga namati nako, mudulhog kita o muapil kita sa mga buluhaton sa Semana Santa. O kung kita dili makahimo, muari kita sa kuta o kita mudagkot og kandila o muampo kita aron ang ato nga kinabuhi na hasubay gayon sa mga reglamento sa simbahan Katoliko. Ang pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria, nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kinatong tanan. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Kung ang Lunes Santo, ang minsahe mao ang tinuod nga panaghigalaay, ugma Martes Santo, ang minsahe mao nga ang plano ni Judas nga mubudhi ni Jesus. Hinaot nga kita sa tong kinabuhi ato yung talikdan o dili na buhaton ang pagbudhi sa usag-usa. Dili na tupuyan na kita mamahimong bagong Judas din atong gisukli ang Ginoo pinaagi sa salapi. Ang pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, sa kanunay magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, padayon kita nga magampo, kay ang pagampo mo'y mugiya kanato padulong sa gingharian sa Dios. Malipayon nga pagsaulog sa Semana Santa. Sa dili pa kumutalikod, ako di ay nga pahibalo nga ugma Marso 26 mao ang lubong ni Father Joe Maghinay nga mitaliwan na og ugma sa alas 9 sa buntag mao ang iyang lubong nga himuon dito sa Lupis Haina sa parokya ni San Francisco Javier alas 9 sa buntag. Og sa hapon sa alauna mauna usab ang pagpangumpisan dinhi sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Dakbayan sa Usamis. Og sa alas 5 sa hapon buhaton ang Chrism Mass. Akong awhagon ang mga katawhan, akong awhagon ang mga kasikbit ng mga parokya nga inyong awhagon ang inyong mga parokyano na mutambong o muapil sa Chrism Mass. Tungod kay importante kayo kini nga ang mga katawhan muapil o ilang hatagan o suporta ang ilang mga kaparian nga magpunsiso kita
mutambong kita, muadto kita sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception ug ato nga saksihan ang pagsubli sa mga panaad sa itong mga kaparian ug ang pagpanalangin sa chrism oil, sa anointing of the sick oil ug ingon marusab sa oil of the catechumenate. Importante kayo kining adlawa ugma tungod kay kini mauman ang pagsubli sa pagsaad sa itong mga kaparian, silang saad panahon sa ordinasyon sa pagkapari ug ang pagpanalangin sa chrism oil. Usbon ko ha, muhugop kita, muadto kita atong tambungan ang chrism mass. Ang pamalanod ni mabati ni Sibiana DXTD, giato grato ni Musunod, de Los Santos Family of Calabayan, Ozama City, Mr. Mario Madranca and Family, Malincol, Ozama City, Engineer Peter De La Rama and Family, Porok Tras Paninero, Ozama City, Miss Juna Maglangit Abiliana of Barangay Pulot, Ozama City, Canunio Construction Supply, pinagi ni Mr. Dado and Dr. Bini Canunio of Porok Tras Magagay, Ozama City, Barangay Captain Nelson Canumay and Family, Carmen Alex Ozama City, Dr. Lourdes Calion Family of Beast Fan, Dona Salmo Benadavano Ozama City, Kagawan, Ben and her finest Tuse, Barangay Bongbong Ozama City, Retired Bureau of Fire Protection Captain Felipe Dampor and Family of Kinuma Norte Ozama City, Mr. Joel Talis and Francis Clan, Scotland, Maximo Humawan and Family, Cebu City, Mr. Boy and Telin Gonzalez, Galeano Street, Ozama City, Mr. and Mrs. Bobby and Gina Revel and Family, Public Mall, Ozama City, Tatsky Atri, pinagi ni Mr. Tata and Valin Villan, Carmen Onyx, Ozama City, Rollins Pharmacy, Public Mall, Ozama City, pinagi ni Mr. Raven and Merlin Cipres, Mr. Loloy and Inday Lumakan, Gango, Ozama City, Miss Visminda Malankil, Pingo Street, Ozama City, Mr. Bernardino Lumayag of Clarin Misamis Occidental, Mr. Boy and Linda Rosales, Tabid Ozama City, Irinio and Aurelia Humawan of Cebu City, Cirilo Humawan and Family, Miss Lourdes Bumidiano, Ozama City, Mr. Dodong Beto of Cebu City, Mr. Dodong and Bibi Rigo, Maloro, Tangum City, Mr. Wendell Talibong and Family, Molikay, Ozama City, Miss Julie Pacas of Clarin Misamis Occidental, Mrs. Hilin Nova and Family, Barangay Bañadero, Ozama City, Mr. and Mrs. Loloy Cartahinas and Family, Gango, Ozama City, Mr. and Mrs. Chuscoro and Joy Idol, Purok Shetty, Bañadero, Ozama City, Eva Ocampos Advina, Barangay Carmen Annex, Ozama City, Brad Pempi and Sister Inday Di Gilmo, Gango, Ozama City, Jolly Pacas of Clarin Misamis Occidental, Mr. Ayan and Jean Veloso, Olario Village, Ozama City, Jennifer Maglangit Pidan, Wilfrido Pidan, Bagakay, Ozama City, Juliet Poliapo and Family, Karangan, Ozama City, Pati Maglangit Limoran, Julito Limoran and Family, Bagakay, Ozama City, Mr. Jezreel and Juana Banel, Carmen Onyx, Ozama City, Mr. and Mrs. Romeo Barangan and Family of Porok 5, Bañadero, Ozama City, Mr. and Mrs. Lionel and Shirley Angus, Barangay Baybay Triunfo, Cota, Ozama City. Og kinigito sa ganato ni Mr. and Mrs. Nino Espiritu, Bañadero, Ozama City. Og kinigito ganato ni Mrs. Ising Apari Maglangit and Sito Rodriguez Maglangit of Purok 2, Bagagay, Ozama City. O kinigito grato ni Rosemary Kate Prechar, Marlo Salazar, Anabel Camillo, Leonora Ruiz, Amalia Dinglaza, Loretta Giria, Lita Sibiliano, Esther Orhel, Alan Gabuya, and Jovincia Tavaza of Cebu City. O kinigatulusap ka na to ni Mr. Gelry Kabatuan and Family of Oroquieta City. O kinigatulusap ka na to ni Dr. Dante and Vilma Dinglaza and Family of Calabayan, Ozama City. Dagab Srekbayan, Broadcasting Corporation, DXDDAM, DXDDAM, Radio Campana, Estasyon sa Evangelisasyon sa Arsidiocese sa Ozamis, Sakop sa Catholic Media Network, CMN, OKBD, Kapisana ng mga broadcaster sa Pilipinas, DXDDAM, Radio Campana. Matatag na sandigan. Maasahan kahit kailan. Maninindigan para sa katotohanan. Aaksyon kung kailangan. Ito ang binagsamang lakas.